gigil ang imuhang kabuntagon. Yes, Kanina. oo. Nadunggan gyud ako imuhang gigil mo kag kang Mayor Baste kagahapon. Maulagi, nakita na kong emosyon ni Yes. kining Mayor Baste Direns ba? Oo. For the first time ko nakadungog ni Mayor Baste nga high pitch kayo. Sukua. High pitch kayo ang High iyang pitch. paggunit sa microphone. Oo. Paggunit sa microphone, firm kayo nga Yes. perfect yun nga ang iyang mga pulong. Wa na gikadlukan kadungdong. Kung sa to ihang gibati mo to ihang pati niya, giingon. pag-awas giniya Direns. Sakto. Naliman mo na, sakit man gani na nato nga di takabanay ni Presidente Duterte. Unsa na lang siya kansa? pa ba nga anak kinamanghuran siya sa anak nila ni Ma'am Elizabeth? Sakto. Diba? Oo. Ang mga nasa 15 to 20 minutes ang iyang message kagahapon Radyo Mandong niya. Usa sa mga gihisgutan sa Dabuan News after sa iyang message katong giingon nila nga wa na nabuybuyan gyud sa PBBM. Mauga di no. Ang rason Radyo Mandong nung nabuybuyan kay ana palagi sila nga akong amahan gipalubong niya imong Palubong amahan. ang imong amahan. Ikaw gipakulong nimo akong amahan. Pila ka presidente Oo. nangagi, Yes. wa gyud makapahiluna ang imong amahan sa interior sa libingan ng mga bayani. Oh, pila ka buok presidente nangagi. Si- Gikan ni Ramos, gikan ni Arroyo, gikan ni Estrada, Aquino. Aquino. Labaw na to. Oh, samot na to. Di ba? Oh. Si President Duterte ra yun ang nakapahimo na anak. Yes. Isa rason ni President Duterte. Nga gipagutan na siya day nga may Direns nga pasugot baka nga imong ipalubong si former President Ferdinand Marcos Jr. sa libingan ng mga bayani. Yes. Sa tubag ni Digong. Sa Sugot sabi siya. nimo nga nung masugot ko kay kining paglubong kang Former President Marcos ngadto sa libingan ng mga bayani mauni ang nakapag-divide sa katotohanan Pilipino. Labi na mga Ilocano. Oh. Mauto no nga Mauna. daanang ko nila ang katong ilahang kagustuhan gyud Oo. sa kadugay nga panahon mga higala. Gani gawas adto Radyo Mandong niingon pod si Mayor Baste Tuesday. nga nakadaog lang sa PBBM gumikan sa mga Duterte. Dili oy. Oy. Dili oy. Ingon pa di nariga doon. Dili. Ang ang mga Marcos. Uy. Baoy nakapadaog sa mga Duterte. Dili, oy. Wala oy. Uy, Dili. pag-ulang na mo nagisgutan Radyo Mandong. Una Dili. na to paminawon antipik sa mamahayag Oh, ni Mayor Baste. Oh. Bagulang mo gisgutan kagabi nga. No. Kung nitatan ba yung pagka-Senador Marcos, wa man gani naka-appeal sa top 12 Radyo Mandong? Oo. Ay, dili. Pag-abot sa, Ay, ito lang man na siya. Di ako, ay nadi Marcos. Katong, Di pa magkain sa nailahan pag-abot ni Duterte FPRRD ug Mayor Sara. Katong VP Sara. pagdagan og pagka-vice presidente, nag-encuentro sila ni Kuan kinibitawng Inday Line. Ang gitikasan to. Oy. Oy. Gitikasan to. Dili, tinuod Radyo Mandong. Oy, Gitikasan. pag-abi naman ko na. Abi nimo ang nakapadaog sa mga Duterte. Ang nakapadaog ka labi na kay Inday. Dili ang ilang pagka-popular labi Kinsa na sa man iyang yan? abahan. Kinsa man yan? Legasiya sa iyang abahan. Mga Marcos. Hutsa. Marcos. Marcos yun ah. Ako si kay gibilin nga legasiya mga higa.